Congrats, Sister Calzado, sa imong graduation. So, kani nga time is diri pa magsugod ang daghan pa nga mga miracles, mga blessings, challenges, and opposition sa imong mission journey. Pero kabalo ko nga maupod yung time nga kinahanglan ka nga malipayon kay tungod naa ka sa serbisyo sa Ginoo. You are part of the Lord's errand, and kabalo ko nga daghan pa kay tabangan ng mga katawhan diri o kabalo ko nga kung ikaw magpadayon gyapon sa imong mission is ang mga promised blessings sa imong ni Heavenly Father is ma-receive nimo siya even after sa imong mission. And kanang salamat po sa imong kabuotan sa mga kabuotan and sa opportunity na kauban ka. So, katara. Yan ang mahilak man. Ha? Yan ang mahilak man. Yan ang mahilak man. Ayaw lagi po.